Hi guys, hello mga Uragon, mga besh, mga bay. So ayun, ngayon ay araw ng Miyerkules, ayan. Bali, di ako pumasok. Kasi nga, wala tayong sweldo. Nag-short leave na lang ako, 2 araw. Ngayon hanggang bukas, Webes, balik ko Sabado. Okay, so ngayong araw guys, challenge to challenge. Bisaya challenge ngayon. So, actually hindi ako Bisaya, from Bicol, kaya nga Uragon. Lalabas ako, iikot-ikot, maghahanap kung ano, itong bibili natin dyan sa labas. Basta magsasalita ako ng Bisaya dito sa vlog na to. Pero hindi talaga ako Bisaya, no? Bicolano. So, yun na nga. Without further ado, kayo nang bahala sa magiging resulta ng pagbibisaya ako. Kasi may natutunan din naman ako, may mga kasama ko dito mga Bisaya. Ayun, may mga matagal ng mga naging friend ko, mga Bisaya. Natututunan ko din naman yung ibang salita nila. Kaya ngayon, susubukan kong mag Bisaya challenge for today's vlog. Okay? Hi mga guys! Karong adlaw wato ko sa gawas. Suroy-suroy ko dito sa gawas kay wala ko karong trabaho. Wato ko sa gawas. Mangita ko og pangsudan ba? Sudan. So karon mugawas ko diri sa akong kwarto. So kana mga bay, naukta sa among building kay mobalhin ko dito sa Pikas nga dito supermarket. Nga mga bay, na ako diri sa gawas sa among building, sa among bilya. So kana mga bay, mga best mga bay, suroy lang ko diri sa gawas, diri sa dapita adto ko sa kwan ba, gamay nga park, may gamay nga park diri. Tanaw na to ngun sa sitwasyon dito. So kana mga bay, mga best, daghang mga building diri. Kana mga upahan na mga building. So li kay gyud ko diri kay na diri mga mga kawatan. Daghan diri mga kawatan. Basin mahablot akong cellphone. Init na kayo. Mag-alas 9 na sa buntag dire. So suroy-suroy lang ko kay karong buntag. Dili ko nakapag-exercise ba. Kay i-edit man ako itong vlog ko kagahapon na workout sa trabaho kay way sweldo. I-edit ko karong buntag. Na-upload ko na. So tanawan ninyo mga bay, mga kong vlog na nag-workout sa trabaho kay way sweldo. Karon dire ako magsuroy-suroy, tanaw na to kining gamay nga park dire. So naana ko dire mga bay, mga best mga bay sa gamay nga park. Na ang park dire gamay ra. So na ako dire sa ato nga mga bay, na dire mga ba, swing duyan, kining duyan mga pang bata, magduyan-duyan. So na mga bay, mga best, na gamay ra mga duyan dire. Gamay ra man. Tulo dito sa Pikas na aman tulo ga duyan. Swing ba, swing. Dire usa na lang ni kay naguba na siguro ang duha. Guba na. So dirita karon sa gamay na park dire sa may dapita sa amuang bilya. Suroy-suroy lang ko dire. So kana mga best mga bay, agay listingin ako kay gamay man eh. Agoy sakit kayo sa akong ba. Kaya di ko magkasya na sa dire. Kaya kaning posisyon akong himo. Agay sakit kay basig akong itlog. Pasensya na mga bay, mga bes sa akong Bisaya kay dili man ko Bisaya. Challenge man ni challenge sa akong ba na magbisaya karon diri sa magsuroy-suroy nako diri sa sa gamay na park dire. Kanang sprinkler ba? Nindot kayo. Kusog tubig. So
Kanang mini park diri sa among dapita. Hapit diri sa among kuan ba, Bilya. So kaning park diri mga sa bata ning mga park. Ah. So ato ta sa bigas mga bay. So ato dire. Pag human dire, mo ato ko sa supermarket mga bay kay mangita ko og sudanon sa paniud to ba. Oh, payong. Anong payong ba? Daghan kayo. Oh. Karon na ako dire oh. Dalang payong eh. So man ako dire mga bay. Madto ko sa supermarket kay mangita ko kuan pang sudan sa paniud to. Luto ko og sudan. Kana mga bay. Ay goy, naaman dire homeless ba? Oh. Tabangan nato ni mga bay. Unsa lahi ani? Murag Pakistani siguro na. Agoy, homeless. Hindi siya natulog sa kuan ba sa gawa sa building. Oh. Ay. Kana oh. Agoy. Tabangan na to mga bay. Pauliw na to sa iyang kuan lugar. Basin Pakistani to. Kaluoy man natulog sa gawa sa building ba? Why kuan ba? Siguro may problema na sa utok ba? Ano ba? Kana supermarket, Red Sea supermarket. Na diyan mga kuan ba? Mga Pinoy product na mga items na anak ko dire sa kuyan. Na entrance. Kasi bawal dire mag video. Pero na anak ko dire sa sulod. Ngita ta og kuan pang sudan sa paniud to. Hey, wahab! Baka rin. Frozen lang kasi siya. Pero hindi naman siya. Frozen ha? Okay, give me this one, 18, 1 kilo. Tapos na ako mga bay. Mabalin ako dito sa bigas. Tapos na ako makapalit. Kapalit na ako kuan, sudan o pan. So, ayun mga bay. Tapos na ako palit og baka. Palit og baka. Luto na ko, kunya. Kana, palit ko sa kakilo og baka. Adobo na ko. Ayun mga bay, mga besh. Kani akong mga gipalit sa supermarket. Half tray nga kuan, itlog. Palit ko og kuan ba? Pan o duha ka buok, 5 real. Mahal kayong pan dire, yawa. Kani palit ko og kuan ba? Pakwan. O pakwan. O dako nga pakwan, 525 real. Agoy. At sa pakwan, duha ka soft drinks. O Fanta, soft drinks. Duha ka buok kay mukaon ko og pan. At usa ka kilo nga baka. Ayan. Ini akong lutoon niya mga bay. Baka ni baka. Baka pa. Oh. So, ayun na nga mga besh, mga bay. Humana ang akong Binisaya challenge karong vlog na to. Tapos na. Ano sa tingin nyo yung aking Bisaya? Bahala na kayo kung maintindihan nyo. So, hanggang dito lang. Magluluto ako ng baka. Adobuhin ko na lang. Bahala na. Adobong baka.
Oragon style. Ayan. So, hanggang dito na lang mga besh, mga bay. Maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express, the Oragon. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video ina-upload. Kahit na mga video na mga raw vlog lang. Support. Please support. Bye-bye.